Maning adlaw na usab mga igsoon ug salamat sa Dios para sa bag-o na usab nga adlaw. Nga makagtuo na usab kita sa iyang pulong. Ug taas-taas na gid ang atong naabtan sa pagtuo nato sa Human's Everyone nga mao ang libro sa mga buhat. Karon diya kita sa episode 21. Ang atong pagahisgutan karon ang maitungod sa ang taho ni Pedro ngadto sa pundok sa mga tumutuo dito sa Jerusalem. Nga mas daghan ang mga naluwas dito ug nasayod kita nga para sa mga Hudiyo gidili gid ang pagbisita ngadto sa mga hintil kay para kanila mga hugaw ang mga hintil. Ato unang basahon ang pulong sa Dios para mabalik sa atong hunahuna ang bersikulo nga tema sa libro nga mga buhat nga kung diin mao kini ang bersikulo nga ginabuhat sa mga apostoles hangtod natuman ug nakaabot ang kaluwasan ngadto sa tibuok kalibutan. Diya sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Apan makadawat kamo og gahom ug sa diha nga mokunsad na kaninyo ang Espiritu Santo ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Mga igsuon, mao kini ang dakong sugo nga gibilin ni Hesus sa iyang mga tinun-an. Ug ang iyang gitugon nga ay sa pagsangyaw sa maayong balita. Una, dili nato kalimtan, isangyaw ang maayong balita ngadto sa mga Hudiyo sa Jerusalem ug sa Judea. Mo'y una nga giplastar ni Hesus nga gisugo niya ngadto sa iyang mga tinun-an. Sunod, isangyaw ang maayong balita ngadto sa mga mistiso nga Hudiyo hintil nga mao ang mga Samarianhon. Ug human dayon, isangyaw ang maayong balita ngadto sa mga hintil sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Mao kini ang dakong sugo nga gihan-ay ni Hesus nga maoy buhaton sa mga apostoles. Ug natun-an nato sa mga buhat nga human nagisangyawan ang mga Hudiyo ug ang mga Samarianhon pinaagi sa taud-taud na nato nga mga pagtuon. Ug sa miaging episode nahibalo kita nga misugod na ang mga tinun-an sa pagsangyaw ngadto sa mga hintil. Gani pa atong nasayran ang may tungod sa unang hintil nga nakasulod diha sa iglesia nga mao ang giwalihan ni Diakono Filipi dito sa dalan sa Awaaw sa Gaza ug naluwas kini. Ug ang unang grupo sa mga hintil nga gipaadtuan sa Dios mao ang pamilya nilang Cornelio nga mga Romano. Naklaro nato sa miaging episode nga dili moduol ang mga Hudiyo sa mga hintil kay ang mga hintil mga dili tinuli. Ug gakaon sila og mga hugaw nga pagkaon niya. Para sa mga Hudiyo, gakahugawan gid sila pag-ayo. Busa lisod alang sa mga apostoles ug sa ubang mga tinun-an ang pag-adto sa mga hintil tungod niini nga kahimtang galisod sila pag-adto para sa pagsangyaw kanila. Busa ang gibuhat sa Dios naay gipakita sa Dios kang Pedro nga panan-awon nga habol nga gitunton gikan sa langit nga diha ang tanang mga hugaw nga mga mananap ug giignan sa Dios si Pedro nga mag-ihaw ug mukaon adtong mga hugaw nga mga mananap nga nakita niya nga diha sulod sa habol nga gihiktan ng isig kanto niini nga diha mismo sa atubangan ni Pedro. Ug pinaagi niini nga panan-awon gitudloan sa Dios si Pedro nga hinlo na ang mga hintil ug hinlo na usab ang tanang pagkaon sa kalibutan nga sa panahon nga dinhi pa si Hesus gisulti niya kanila nga dili makahugaw ang mosulod kin dili ang mugawas. Ug giatol sa Dios nga adto mismo human sa panan-awon nakaabot ang mga gisugo ni Cornelio nga gikan sa Cesarea ug nakauban si Pedro kanila kay nakasabot siya sa gitudlo kaniya sa Dios. Iyang giatuan si Cornelio dito sa Cesarea aron iyang masangyawan sa maayong balita nga daang plano sa Dios sa wala pa mabuhat ang kalibutan. Daan iyang plano nga si Cornelio
uban sa iyang panimalay kini nga hintil makasulod man sa iglesia. Ug pagsulod ni Pedro sa balay ni Cornelio, nasayra nato nga misugat si Cornelio kaniya ug mihapa sa iyang tiilan ug gusto mosimba kang Pedro. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon nga tawo ra usab siya. Sa ato pa but pasabot ni Pedro nga dili gid siya angayan nga simbahon o ampuan kay tawo ra siya nga sama kang Cornelio. O gipahinumduman ni Pedro silang Cornelio sa ilang daan na himbawan atong nasayran kini sa miaging nga episode nga gidili gid alang sa mga Hudiyo ang pagbisita sa mga hintil. Apan ingon ni Pedro nga ang Dios nagpakita kaniya nga kinahanglan dili siya magtawag og bisan kinsa nga dili putli o hugaw. Sa ato pa, dili na hugaw ang mga hintil alang sa mga Hudiyo. Kay gihinluan na kini ni Kristo. Ug misugo dayon si Pedro sa pag-esplikar sumala sa ato ng nasayran. Sa pagsangyaw sa ilan ni Cornelio may tungod sa kaluwasan. Ug mituo silang tanan kang Hesus ug nangaluwas. Ug diretso mikunsad kanila ang Espiritu Santo ug nakasulti sila og mga dila nga nagpamatuod nga gidawat sila sa Dios. Kung atong mahuna-huna mga igsuon, gipaparihas sa Dios silang Cornelio sa mga Hudiyo diya sa adlaw sa Pentecostes. Kay gipakunsad usab niya kanila ang Espiritu Santo o gipasulti usab sila niya og mga dila. Basin gibuhat kini sa Dios aron dili malalis sa bisan kinsa nga gidawat usab sa Dios ang mga hintil nga mituo kang Hesus. Sa ato pa, miabot na ang kaluwasan nga na sa mga hintil. Ug mga igsuon makapasalamat kita og dako. Niini nga kahimtang kay pinaagi niini miabot usab ang kaluwasan dinhi kanato. Kay kung wala kini mahitabo, siguro kita dili masayod sa kamatuoran. Hunahunahon sa nato mga igsuon, ang dakong pundok sa mga Hudiyo dito sa iglesia sa Jerusalem kung atong mainumduman, daghan ang mga tumutuo dito sa Jerusalem. Ug dako nga iglesia. Ug atong mapamalandungan karon nga naluwas silang Cornelio unsa kaha ang bation niini nga mga Hudiyo. Kung mabalitaan nila nga giadtuan ni Pedro ang Cornelio nga para kanila dili mahimo, hugaw para kanila ang mga hintil. Ug karon kung mabalitaan nila nga nangaluwas nga mga hintil, malipay baka sila o kung unsa ba o basin malain sila kay hugaw alang kanila ang mga hintil o galikayan gani nila. O siguro basin matingala sila kung nganong giatuan ni Pedro kining hugaw nga mga tao nga para kanila gisinasunod nila ang balaod ug lisod pa para kanila ang paghuna-huna sa kung unsa ang gitudlo ni Hesus kanila. Wala pa makasulod sa ilang kasing-kasing nga si Hesus nagsulti nga ang tanan gihinluan na. Mubasa kita sa sunod nga nahitabo. Kay nasayra nato nga kaning nahitabo kang Cornelio mabalitaan gid sa mga tumutuo dito sa iglesia sa Jerusalem. Basahon nato ang sunod nga nahitabo diya sa mga Buhat kapitulo 11 bersikulo 1 hangtod sa 18. Kung unsay buhaton ni Pedro ngadto sa iyang kauban nga mga magtutuo dito sa Jerusalem. Unya ang mga apostoles ug ang kaigsuonan nga didto sa Judea nakadungog nga ang mga hintil usab midawat sa pulong sa Dios. Mao ilang nabalitaan na sayran kay dili man matago ang kaluwasan sa mga hintil. Busa sa pagtungas ni Pedro sa Jerusalem, ang pundok sa mga tinuli misaway kaniya. Mao lugar na hitabuani nga pagkabalitain nila nga si Pedro miadto sa balay sa mga hintil nakigsalo ug gani na sayran nila nga midawat usab sa pulong sa Dios. Ug karon gisaway nila si Pedro nganong gibuhat niya kini. Diya sa bersikulo 3 nga nag-ingon nganong miadto ka man sa mga taong dili tinuli ug nakigsalo kanila sa pagpangaon. Nga siguro misulti pa sila nga naibawaluan nimong daan nga gidili alang kanato ang pag-adto ug pagbisita sa balay sa mga hintil. Bersikulo 4,
Apan si Pedro misugod sa pagpasabot nga hinanay ngadto kanila. Sugod sa pagsaka niya didto sa atop sa balay ni Simon ug hangtod sa habol nga diha ang mga mananap, gihinanay niya pagpasabot ngadto sa kauban niya nga mga Hudyo para masabot nila. Basahon nato ang bersikulo 4. Apan si Pedro misugod sa pagpasabot nga hinanay ngadto kanila. Didto ako sa syudad sa Jopa nagampo, ug sa diha nga gipanglimutan ako, nakakita ako og panan-awon sa usa ka sudlanan nga nagpaubos nga sama sa usa ka dakong habol nga gitunton pinaagi sa upat ka kanto niini gikan sa langit, ug kini miabot kanako. Matud pa niya, diha sa iyang atubangan ang dakong habol. Sa dihang gitutukan nako kini pag-ayo, akong nakita niini ang mga mananap nga tag-upat og tiil, ug ang mga bangis nga mananap, ug ang mga nagkamang sa yuta, ug ang mga langgam sa kalangitan. Nakita niya nga klase-klase, ug siguro nakaingon siya nga kini nga mga mananap hugaw ug wala pa gid niya sukad, kahawiri o nakaduol niini. Bersikulo 7. Ug nadungog nako ang tingog nga nag-ingon kanako, tindog Pedro, pag-ihaw unya kauna. Matud pa sa tingog nga iyang nadungog, apan miingon ako, dili gayud ako Ginoo, kay wala pa gayud dili putli o hugaw nga nakasulod sa akong baba. Mo'y sulti ni Pedro ngadto sa iyang kauban nga mga Hudyo nga nagpanginsusi nganong miadto ka sa mga hintil ug nagsalo ka sa pagkaon kanila. Apan ang tingog gikan sa langit misulti sa ikaduha nga higayon. Unsay gihinluan sa Dios ayaw nganli og dili putli. Kini nahitabo sa tulo ka higayon. Ug unya ang tanan gibira pag-usab ngadto sa langit. Ug niadtong tungura nagtindog sa atubangan sa balay diin didto kami ang tulo ka tawo nga gipaadto kanako gikan sa Cesarea. Human lugar sa habol, nga gipakita kaniya, sulod ang mga mananap nga mga hugaw, didto man sa gawas sa pultahan ang sinugo ni Cornelio, gikan sa Cesarea, nakaabot sa Jopa. Ug niadtong tungura nagtindog sa atubangan sa balay diin didto kami, ang tulo ka tawo nga gipaadto kanako gikan sa Cesarea. Ug ang Espiritu misulti kanako sa pag-uban kanila sa walay pagduha-duha. Kining unom ka igsuon usab mikuyog kanako ug kami misulod sa balay sa tawo. Sa ato pa aduna siya mga kauban nga mga Hudyo usab ug miuban kang Pedro ngadto sa balay ni Cornelio. Ug kami iyang gisuginlan sa kaagi sa iyang pagpakita sa anghel nga nagtindog sa iyang balay ug nag-ingon kaniya, magpasugo ka ngadto sa Jopa ug ipakuha si Simon nga ginganlan og Pedro. Siya adunay mga pulo nga isulti kanimo nga pinaagi niini maluwas ikaw ug ang tibuok nimong panimalay. Sa pagsugod nako og pagsulti, ang Espiritu Santo mikunsad kanila sama sa pagkunsad niini kanato sa sinugdan. Gi-esplikar lugar ni Pedro sa iyang kauban niya mga Hudyo nga kung unsa ang nahitabo kanato sa adlaw sa Pentecostes, mao usab ang nahitabo ngadto sa mga hintil nga silang Cornelio. Ug unya akong nahinumduman ang pulong sa Ginoo sa iyang pag-ingon, si Juan nagbautismo pinaagi sa tubig, apan bautismuhan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Busa kun ang Dios naghatag man kanila og gasa nga sama sa iyang gihatag kanato, sa diha nga mituon na kita sa Ginoong Hesukristo, kinsa man ako, matud pa ni Pedro, kinsa man ako nga makapugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog ni Ines sila mihilom ug ang Dios ilang gidayeg nga nag-ingon, sa mga hintil ang Dios naghatag usab og paghinulsol ngadto sa kinabuhi. Sa ato pa, balikon ta kini nga bersikulo para masabot nato pag-ayo. Ang mga kaigsuonan sa Jerusalem nakadungog nga giatuan nilang Pedro ang mga hintil. Ug ang uban kanila misaway kang Pedro. Klaro nga wala nila kagustuhi ang balita nga ang ubang hintil midawat na usab sa pulong sa Dios.
para kanila lisod gyud nga buhaton kini. Apan hinanay ni Pedro pagpasabot kanila ang tanang nahitabo, sugod sa panan-awon nga gipakita kaniya sa Dios, hangtod sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa ila ni Cornelio, nga sama usab sa iyang pagkunsad kanila sa adlaw sa Pentecostes. Mo'y gi-explicar ni Pedro. Busa mingon si Pedro nga kung ang Dios naghatag kanilang Cornelio sa samang nga gasa nga iyang usab gihatag kanila sa adlaw sa Pentecostes, na dili mapugngan ang Dios. Kinahanglan nga ilang uyunan ang Dios ug ilang dawaton ang mga hintil nga isig ka magtotoo sama usab sa pagdawat kanila sa Dios. Og sa pagkadungog niini sa mga magtotoo sa Jerusalem, mihilom sila ug gidayeg nila ang Dios nga naghatag usab sa mga hintil ug kinabuhi. Nakapasalamat sila nga bisan di ay ang mga kontra nila, nga giisip nila nga mga hugaw ug dili dawaton at tubangan sa Dios, karon nasayra nila nga ang Dios walay pinalabi, nga bisan ang layo ngadto kanila ug bisan ang gihuna-huna nila nga hugaw, karon nasabot nila nga luwason sila sa Dios pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesus. Mupadayon kita sa pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 11 bersikulo 19 hangtod sa bersikulo 26. Unya, kadtong mga nagkabulag-bulag tungod sa pagpanglutos nga nahitabo tungod kang Esteban, mihabot hangtod sa Pinisya, sa Cipro ug sa Antioquia. Sa ato pagikan dinhi, kung atong mahuna-huna, nga ang unang gipatay nga tumutuo mao si Esteban, nga gipatay pinaagi sa pagbato sa panahon nga si Saulo mao ang nangahas sa pagbuhat niini. Bisan gani ang uban nga mga magtutuo nga nangakalayas paingon sa uban nga mga dapit, gilaka gani niya hangtod sa Damasco. Og pinaagi niini nga pagpanglutos, ang ubang mga naluwas miabot ngadto sa Pinisya, sa Cipro ug sa Antioquia, nga kung atong mahuna-huna, diya dapit sa amihanan nga bahin sa Jerusalem. Kung atong makita sa mapa, diya man siya sa ibabaw nga bahin sa Jerusalem. Ug mao kini ang naabtan sa uban nga mga tumutuo. Kaabot sila sa Pinisya, sa Cipro, nga diya sa mapa gatawgon og Cipre, ug sa Antioquia. Wala sila laing gisultihan sa pulong gawa sa mga Hudiyo lamang. Nagwali sila, pero ngadto lang sa mga Hudiyo. Apan dihay uban kanila, mga tao nga taga Cipro o Cipre, nga kung atong makita sa mapa, isla siya, o taga Cyrene, nga sa ila ng pag-abot sa Antioquia, misulti usab ngadto sa mga Grigo nga nagwali mahitungod sa Ginoong Hesus. Ato pa, kini lugar ang uban niya gikan sa Cipro o Cipre, ug bisan ang gikan sa Cyrene, layo gid nga bahin, nakaabot sila sa Antioquia tungod sa pagpanglutos, ug kini sila nakawali ngadto sa mga Grigo buot pasabot mga hintil, ug nagwali sila may tungod kang Hesus. Ug ang kamot sa Ginoo uban kanila, ug daghan ang mituo ug nakabig ngadto sa Ginoo tungod sa ilang pagwali. Wala lugar nila ihikaw, hinuon nagwali sila nga si Hesus mao ang kaluwasan. Ang dugay ng gisaad nga manluluwas ug natuman kini pinaagi sa iyang pagpalansang sa krus. Ang balita mahitungod niini miabot sa mga dalunggan sa iglesia sa Jerusalem. Kung atong mauna-huna mga igsoon, ang Jerusalem mao ang kapital. Nga diha gayud ang mga naluwas o mga Hudiyo, mga tumutuo. Ug karon nakabalita sila nga bisan dito sa Antioquia, aduna na usab mga nakabig diha sa Ginoo. Balikon ko ang pagbasa, bersikulo 22. Ang balita mahitungod niini miabot sa mga dalunggan sa iglesia sa Jerusalem. Ug ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia, siguro para sa pagsusi kung unsa kini katinuod nga balita nga naa na di ay midawat sa pulong didto. Bersikulo 23. Sa dihang miabot siya ug nakita ang grasya sa Dios, siya nalipay
ug iyang gidasig ang tanan sa pagpabilin diha sa Ginoo uban sa kinasingkasing nga katuyuan. Bisan si Bernabe kung atong mahuna-huna nga usa siya nga magdadasig gani mibaligya sa iyang luna ug ang halin iyang gibutang sa tiilan sa mga apostoles para sa pagtabang ngadto sa mga nanginahanglan. Ug karon siya mao'y gipadala dito sa Antioquia para sa pagsusi kung unsa katinuod kini nga balita nga adunay mga nagtuo didto ug nasusi niya pag-ayo nga kini tinuod. Ug gani midasig siya sa pagpabilin sa Ginoo uban sa kinasingkasing nga katuyuan pure nga pagsunod ngadto kang Hesus. Tungod kay siya usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Busa nakadasig siya, nakahanggat pagid siya ug uban pa nga mga Hudiyo o Hintil para sa pagpabilin diha sa Ginoo. Ug naduga ngadto sa Ginoo ang usa ka dakong pundok sa mga tawo pinaagi kaniya. Unya si Bernabe tungod niini nga nahitabo nga siguro dili niya makaya ang pag-atiman ug pagpanudlo niini nga sobra kadaghan nga mga tumutuo. Bersikulo 25, unya si Bernabe miadto sa Tarsus aron sa pagpangita kang Saulo. Kung atong mahuna-huna sa pagkaluwas ni Saulo gikan sa Damasco, gapatyon siya palayas siya pinaagi sa pagsulod sa bukag, agi sa bintana para makalayas dito sa Damasco kay gusto siya gapatyon. Ug hangtod nga nakaabot siya sa Jerusalem. Ug hangtod nga bisan sa pag-abot niya sa Jerusalem aduna gihapoy nagplano kaniya nga mupatay. Busa gidala siya ngadto sa Cesarea ug gipagikan sa Cesarea balik dito sa Tarsus nga diin mawang iyang insakto nga dapit. Busa si Bernabe miadto sa Tarsus kay siguro nasayod siya nga didto gid si Saulo ug iyang gipangita. Ug sa nakita na niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa tibok tuig sila nakigtigom sa iglesia ug nagtudlo sa usa ka dakong pundok sa mga tao. Ug dito sa Antioquia, ang mga tinun-an sa unang higayon gitawag og mga Kristohanon. Ug dito sa Antioquia, ang mga tinun-an sa unang higayon gitawag og mga Kristohanon. Kini nga mga magtutuo nga nagsunod kang Kristo. Sige, balik ko nato kini nga bersikulo para masabot nato pag-ayo. Sa ato pa, dili kay sa Cesarea lamang miabot ang maayong balita kung atong masusi, dapit sa dagat kini nga dapit. Apan Mikaela pagayad ngadto sa Phoenicia, sa Cipro ug sa Antioquia. Pinaagi sa mga tinun-an nga nagkabulag-bulag tungod sa pagpanglutos. Apan mauray ilang gisangyawan ang mga Hudiyo. Pero naay uban kanila nga sa ilang pag-abot dito sa Antioquia, apil nila gisangyawan ang mga Griego nga sa ato pa mga Hintil. Sa ato pa nagpadayon ang pagpakaylap sa maayong balita ngadto sa mga Hintil, dili kay didto ra sa ilang Cornelio. Og nakadungog ang mga igsuon sa Jerusalem nga miabot sa Antioquia ang maayong balita may tungod kang Hesus. Busa gipaadto nila si Bernabe aron pagsusi kung tinuod ba kining taho o kung dili. Si Bernabe nga usa ka magdadasig mo'y gigamit sa Ginoo ug sa pundok sa mga tumutuo gikan sa Jerusalem sa pagsusi didto sa Antioquia. Ug nakita ni Bernabe nga tinuod gayud nga daghan ang mituo kang Hesus nga mga taga-Antioquia ug mitabang si Bernabe sa pagdasig ug sa pagtudlo sa mga tawo ug daghan pa ang mituo kang Hesus. Mga igsuon kining dapit nga Antioquia kung atong masusi mao kini ang ikatulo nga bahin nga pinakadako sa atong mapa. Kung makabasa kita sa Alejandria o sa Roma, kining Antioquia mao ang maklaro nato nga dako nga dapit nga nasayra nato nga daghan ang mga magtutuo. Ug tungod kay daghan kaayo ang gaagakon ug gatudluan nga bag-ong mga tinun-an sa Antioquia, nahuna-hunaan ni Bernabe si Saulo nga didto sa Tarsus.
Ug tungod kay medyo duol ang Tarsus kay mga 137 ka kilometro ra ang iyang distansya. Ug basin gani kung baklayon mga pila lang ka adlaw, miadto si Bernabe ug gipangita niya si Saulo. Ug giuban niya pagbalik didto sa Antioquia. Kay nasayod si Bernabe nga dako gid ang makatabang ni Saulo para niini nga buluhaton. Ug sulod sa usa ka tuig, nagtudlo si Bernabe ug si Saulo sa mga magtutuo sa Antioquia. Ug didto sa Antioquia, gihatagan ang mga magtutuo og bag-ong ngalan. Ginganlan silag mga Kristohanon nga ang buot gipasabot iya ni Kristo o tao ni Kristo o sumusunod ni Kristo mao kini ang iyang mga kahulugan. Sa ato pa didto sa Antioquia, ang mga tinun-an sa unang higayon gitawag og mga Kristohanon. Ug bisan karon, bisan diin sa tibuok kalibutan, ganganlan pa ang mga tinun-an og Kristohanon o kung English, Christian. Na ang Christian, bisan gani sa atong panahon karon, kung natay mga gapilapan nga mga form para sa atong gobyerno, pag-abot sa religion, sahay galibog ta kung unsa ang atong ibutang. Pero kung tumutuo ka ni Jesus, pwede imong tsikan ang Christian. Kay ang ngalan niya Kristohanon alang man sa tanan nga mga naluwas. Naay mga simbahan nga gagamit og ngalan niya mga Kristohanon. Apan kada usa ka magtutuo kang Kristo, Kristohanon man. Kung naluwas ka, Kristohanon ka man. Kay mao ang ngalan sa mga tumutuo ug gasunod kang Kristo. Padayon kita sa pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 11, 27 hangtod sa 30. Kung unsa ang sunod nga nahitabo. Unya, niadtong mga adlaw dihay mga propeta nga milugsong gikan sa Jerusalem. Kaya atong nasayra niya ang Jerusalem, mao ang Mount Moriah nga diin kung atong una-unaon ang daan niya tugon, didto gihalad ni Abraham ang iyang bugtong anak nga mao si Isaac. Nga sa pag-abot sa manluluwas, didto gihapon gihalad si Jesus. Sa ato pa ang tanan nga bahin nga gawas sa Jerusalem, ang ilang gabuhaton palugsong sila ngadto sa ubang mga dapit kay ang Jerusalem buntod man. Balik kita sa pagbasa. Unya niadtong mga adlaw dihay mga propeta nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Antioquia. Ug ang usa kanila nga ginganlan og Agabus mitindog ug pinaagi sa espiritu mitagda nga moabot ang usa ka dakong gutom. Sa ato pa walay makaon, walay insakto nga abot o harvest sa mga talamnon o mga gipananom. Mitagna nga moabot ang usa ka dakong gutom sa tibuok kalibutan. Kini nahitabo sa panahon ni Claudio, nga Romano nga mao ang gahari sa Jerusalem. Ug ang mga tinun-an nakahukom nga ang matag usa kanila sumala sa iyang masarangan, magpadala og hinabang ngadto sa mga kaigsuonan nga nagpuyo sa Judea. Ug kini gibuhat nila, gipadala kini ngadto sa mga kadagkuan pinaagi sa mga kamot ni Bernabe ug ni Saulo. Sa ato pa makita nato nga nagkauyo na si Bernabe ug si Saulo sa uban pa nga mga buluhaton para sa katuyuan sa Ginoo. Sa ato pa naay mga propeta nga milugsong gikan sa Jerusalem paingon sa Antioquia. Nga daghan mga magtutuo. Ug ang usa kanila ginganlan og Agabus ug nagpropesiya si Agabus kini nga propeta nga moabot ang usa ka dakong gutom sa tibuok kalibutan. Ug natuman kini sa panahon nga maoy hari si Claudio nga usa ka Romano nga hari. Kini nga gitagna og gipropesiya ni propeta Agabus, natuman gayud kini. Busa naghatag og hinabang ang mga tinun-an sa Antioquia ug ilang gipadala paingon sa mga kaigsuonan sa Jerusalem. Ug ang ilang gipadal-an niini mao si Saulo ug si Bernabe. Mao ang nahimo nga dalan nga nakapangayo og hinabang dito sa Jerusalem ug padulong dito sa
Antioquia. Ug masayran pa nato ang uban nga nahitabo gid ani. Kay isgutan pa gid kini ni Apostol Saulo o Pablo sa uban pa nga bahin niini nga mga buhat. Isgutan sa nato agig dalikyat ang mga propeta sa Dios nga sama kang Agabus. Nasayra nato nga ang mga propeta gasulti ngadto sa katawhan sa kun unsa ang gaipasulti kanila sa Dios. Nga lugar mahimo nga tigpamaba o dalan niya ang gusto sa Dios o tumong sa Dios makapaabot niya ngadto sa mga tao pinaagi sa propeta. Ug sa una, naay gihatag sa Dios nga mga propeta nga naay gahom gikan kaniya nga makatagna o makapropesiya sa mga umaabot nga mahitabo. Sama kang Agabus nga nakasulti pinaagi sa espiritu nga moabot ang usa ka dakong gutom sa tibuok kalibutan. Ug espesyal kini nga gasa nga gihatag sa Dios ngadto sa ubang mga magtutuo sa una. Karong panahona, wala na yung mga propeta nga sama kang Agabus ug kinahanglan nga dili kita mangita og mga propeta nga managna sa umaabot nga mga hitabo. Kay ngano, human nagipasulat sa Ginoo ang kumplito niyang pulong ug wala na siya ipadugang niini. Matong masayran si Propeta Juan, ang katapusan niya propeta nga kung atong mabasa diya sa Biblia, siya gani ang mitagna sa mga mahitabo pa sa unahan nga gipasulat sa Dios daan pinaagi kaniya nga ang tao makabalo nga sa unahan nga mga panahon mao kini mahitabo. Gani nagsulti siya nga dili dugangan ug dili kulangan. But pasabot kung naay propeta karon nga mo-claim siya nga siya mao ang propeta gikan sa Dios, makaingon ta nga bakakon siya. Ay ngano nahuman naman pagpasulat sa Dios ang iyang pulong ug wala na siya idugang pa. Mao ang kahimtang niini nga mga propeta. Agi sa pagtapos mga igsuon gihangyo nako kamo sa pagpadayon sa naandan niya kinaiya o batasan sa mga magtutuo ang pagtuon sa iyang pulong diya sa inyong mga pamilya, sa inyong mga panimalay. Buhatan ninyo kanunay ang pagbasa sa pulong sa Dios ilabi na gid sa atong pagtuon sa mga buhat. O para niini nga semana agig humor, basaha ninyo sa inyong mga balay ang mga buhat kapitulo 11. Kung atong makita sa screen, mga buhat kapitulo 11, uban sa inyong mga anak, basahan ninyo kini ug para nga mas mulalom ang inyong pagtuon ug mabalik ninyo sa pagsabot kung unsa ang naitabo niini. Mga igsoon, salamat ug maayong adlaw.